Ikatulo nga rason nganong dili si Maria makatubag o makatabang sa tong pag-ampo. Si Maria walay gahom nga sama sa Dios. Sa New Testament, walay record nga si Maria nakahimo og bisag isa ka milagro. Bisan gani sa paghimo og wine gikan sa water, dili si Maria ang naghimo kundi dili si Jesus. Ingon pa sa Bible sa John 2:3-5, ug sa nagkulang ang vino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y vino. Si Jesus miingon kaniya, babayi, unsay labot ko kanimo. Wala pa moabot ang akong takna. Ang iyang inahan nag-ingon dayon sa mga sulugoon, bisan unsa nga iyang igaingon kaninyo, buhaton ninyo. John 2:3-5. Nanginahanglan og bino ang wedding, apan si Maria wala magkatabang, wala maghimog milagro. Ang naghimog milagro mao si Jesus. Mo ni mga igsoon nga kung mag-pray kita para sa tabang o para sa mga milagro, dito kita moduol ka Jesus, siya ang makahimo og milagro. Si Maria, wala siya nakahimo og milagro. Ikaupat nga rason, ang mga disciples wala gaampo kang Maria bisag kauban na nila si Maria. Kung basahan kaya ito sa Acts chapter 1 verse 14, nag-ampo ang mga tao sa Ginoo pero wala sila mag-ampo kang Maria. Ingon sa Bible, kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pag-ampo kauban sa mga babayi ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsoon.